Mayong buntag, mayong udto, ug mayong gabi kanatong tanan. Kapamalandong, kumusta? Kini si Brother Alex Lim. Niya nasab alang sa ato ang pagpamalandong karong adlaw. Ang atong pamalandungan karon mao ang ebanghelyo ni San Juan kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto sa 6. Mayahon ikaw o Ginoo. Og miingon kanila si Jesus, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios og salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kon dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kon atua na ako didto og makaandam nagdapit alang kaninyo, mobalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisan asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon busa unsaon manamo pagtultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ayaw kabog kaguol. Salig kamo sa Dios o salig usab kanako. Mao ning mga pulong nga giluwatan Jesus ning maong ebanghelyo alang sa iyang mga tinun-an. Maigsoon sa atong panahon karon, daghan og nagkalain-lain nga gikabalak-an, no, ang matag usa kanato. Adunay uban nga adunay kahadlok labi na sa nagsinatian nato nga pandemya, kabalaka, kahadlok nga diin mooy nakapahasol og nakapaguba sa ato ang adlaw-adlaw nga pagpuyo ning maong kalibutan. Apan mga igsuon, mga kapamalandong, ang pagkahadlok sa usa ka butang aduna po'y positibo nga epekto. Una, nakoy kaila sa una, nag-away sila sa iyang bayaw, nga iyang bayaw hubog. O gunya, sa ilang panaglalis, gitiunan siya og armas. So pagtan-aw niya kay armas man, karatil siyang dagan. Perting dagan ko niya, layo ka siyang naabtan. O ingon pa niya sa pagsulti sa ako, kung wa pa ko mahadlok, tingali, patay nako, napusilan nako. Mga igsoon, ang kahadlok, no, gibutang sa ato ang kasing-kasing para ta makabantay nga kita naa sa delikado nga kahimtang. Apan ang kahadlok nga gisgutan ni Jesus diri og kaguol ug kabalaka lahi. Mao ning kahadlok nga modaot sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Adunay usa ka tao nga nag-message nako, no? I think last month, tungod kay dunay siya kahadlok sa ilahang nahitabo, no, sa ilang pamilya. Diin dunay sila gituuhan nga murag kung wa ko masayop, murag sukob. Ug unya tungod siyang kahadlok, wala na kuno siya gawas-gawas sa ilang balay. Kani nga kahadlok o kabalaka ang dili gusto ni Jesus nga magpuyo sa atong kasing-kasing. Sa atong panahon karon daghan kay maigsoon, mo tingali ang uban nato mo kay igsuonan na atong nasaksihan, no, sa diri sa Cagayan de Oro, dunay mga maghikog nagkalain-lain lang, patanon or matigulang tungod sa kaguol, tungod sa kabalaka, o maybe sa kahadlok. Apan brothers and sisters in Christ, kitang tanan wala exempted niini. Anytime pwede ta mobati. Apan karon nga ebanghelyo, gipahinumduman ta sa Ginoo. Gituduan ta sa Ginoo how to counter fear, worry, anxiety. Unsaon? Nasa yang first line
ning maong ebanghelyo. Ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. To counter fear, worry, or anxiety is faith with God. Pagtuo o pagsalig sa Diyos. Tungod kay ang tao nga dunay pagsalig diha sa Diyos, mao ning tao nga bisan anhaan nagpalibot kaniya ang kamatayon o ang kakuyaw sa iyang kinabuhi, nagpabilin siyang lig-on tungod kay nagtuo siya nga adunay Dios nga nahigugma o nag-atiman kaniya. Nagtuo siya nga dili siya pasagdan taliwala sa kapeligro o kalisod nga iyang giatubang. Tungod kay ang iyang kasing-kasing hugot ang iyang pagtuo nga bisan unsay mahitabo na ay Ginoo nga mutabang nako, na ay Ginoo nga manalipod nako, na ay Ginoo nga kauban nako. Maigsoon, kini ang dapat natong mabatunan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kung moabot ang mga kahadlok, kabalaka, iduol nato kang Kristo. Isalig nato sa Ginoo. Itugyan nato sa Ginoo. Mao ni ang tawag sa atong ebanghelyo karon mga igsuon. Nasayod ang atong Ginoo nga dili nato kaya kung kitara. Di ta makasurvive ni maong kalibutan kung kitara. That's why nagpahinumdum siya nato karon. Salig kamo sa Dios o salig usab kamo kanako. Hinaot unta, igsuon ka pamalandong nga ato ning mabatunan ang dako nga pagtuo o pagsalig sa Ginoo, no? Para atong malampasan or ma-overcome ang mga kahadlok kabalaka sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kini ang inyong kapamalandong Brother Alex Lim. Kapasalamat na usab ning laing higayon sa imong pag-uban kanako igsuon. O gunta, magkita-kita pa ta sa sunod nato nga mga pamalandong. Kung na-bless ka ani nga video, please like, please share, please subscribe my YouTube channel or follow my Facebook page para updated ka sa sunod nato mga video. God bless you, brothers and sisters in Christ. Kita-kits ta sa sunod natong video.